Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril? Salamat, Sarah. Nagkatapok ang mga kaigsuunang Muslim sa managlahing lugar sa Mindanao sa congregational prayer alang sa pagsaulog sa Idil Adha. Nahimong sentro sa panagtapok ang kamahinungdanon sa istorya sa Sagradong Pamilya. Ang detalye sa report ni Argel Relator. Libuan ka mga kaigsuunang Muslim ang sayong nagkatapok sa Rojas Avenue sa Davao City alang sa 2026 Congregational Prayer subay sa pagsaulog sa Idil Adha o ang Feast of Sacrifice. Timailhan sa pagtapos sa tinuig nga Hajj pilgrimage period. Gipangunahan ang sermon ni Sheikh Abdul Muiz Amerol, din iyang gihatagan og gibukaton ang lawom nga pagpasabot sa istorya sa Sagradong Pamilya ni Propeta Ibrahim. Mahinungdanon matud pa kini nga mahibal-an labi na sa mga kabataan ang pagsakripisyo ni Propeta Ibrahim sa iyang anak nga si Ismael agig pagtuman sa kamanduan ni Allah. Kahit minsan lang upang manatiling buhay sa puso't isipan natin ang pinakamasalimot na kwento ng Sagradong Pamilya. Nang hinautsab ang Muslim leader sa pagkabot sa kalinaw. The Festival of Sacrifice, kailangan nating magsakripisyo. Kung nakakaroon tayo ng crisis sa politika o ano man dyan, dapat nating isaalang-alang na ang mundo ay pansamantala lamang. Lahat tayo ay aalis dito, ay dapat maiwan natin ang kapayapaan sa mga susunod nating sanilnahi. Dunay kurban o ang giandam nga mga hayop nga ihawon agig spiritual sacrifice nga mo'y panghatag sa pagsaulog sa Idul Adha. In fact, already we order more than 60 cows will be slaughtered in Malagos today, and also we have 25 kambing also will be in Digos, inshallah. Sa Cotabato City, gidagsasab sa mga kaigsuunang Muslim ang Idul Adha Congregational Prayer nga gipahigayon sa Bangsamoro Government Center. Ato sa sermon, gipahinumduman ang katawhang Bangsamoro kalabot sa kamahinungdanon sa panaghiusa ug pagkabot sa kalinaw. Sa Isabela City, Basilan, napakita sab ang kadasig sa libuan ka mga kaigsuunang Muslim sa pagtuo kang Allah. Pinaagi sa ipahigayong Congregational Prayer sa Isabela City Grandstand. Sa Sultan Kudarat Province, dungan sa nag-ampo ang libuan ka mga kaigsuunang Muslim sa Congregational Prayer sa Isulan. Mensahe sa Provincial Government of Sultan Kudarat para yung gakson sa katawhan ang paghigugma ug paghiusa. Sa Cagayan de Oro City, sobra 3,000 ka mga kaigsuunang Muslim ang nagkatapok sa Pelaez Sports Center alang sa selebrasyon sa Idul Adha. Sagad kanila mga residente sa syudad, samtang uban midayo pa. Sigun sa PNP, nahimong malinawon ang maong panagtapok. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.